views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! More! Alas 7:28 sa oras, Enero 13, lunes na sa... Ito na mo kami mamulabog sa inyong kabuntagon. Ang mga hilason, ang Tres Hilas de Garboso. Hilas na... Garboso pa! Padapli na, basta makadoon na galing mo nga tingog, padapli na dayon. Aniya na ang hari sa tanang mga hilas, mga higala. Ang pamati, Jericho Rosales. Kulot-kulot nga na ikandiis. Brother Bernie, bitong-bitong. Umabot tayo hanggang dulo. Katitang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tayo. Good morning. Kasama niyo rin ang pinaka-feeling. Ang tambok sa mga pictures of videos pero sexy cute sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingera. Okay kayo! At syempre naman ang pinakamain laki mo disgarde. Pagabot sa mga babae, ang imong kuya sa kahanginan, Rico Suave. Parang sayap yan. Di ba natin? Hadlok na sa gano, sa imong bagong title nga ba? Okay. Hadlok yun siya. Labaw na sa tanan, ang limpyog agi. Yo! Batang pasaway. Hadlok yun ka, bro, no? Takusa lagi. Ay, kadlok kung di tinood. Kami wagin digin may mahadlok. Eh, di man tinood. Kuan raman ni imaging raman ni. Kuan langgol ka lang pa. Char lang, God. Padapli mo na kaya niya ng hari sa man. Di, may mahadlok ka na. Eh, di man tinood. Di, nag-meeting na beta na. Di ka dapat mahadlok ka na. So, ito? Ang pinakalimpyog agi. Hinay man. Bro, di kayo proud. Bro, di dapat may... Murag na pugos sa gito. Okay kayo. Si Maria, sa tuloy niya ni Mira. Ang pinaka-feeling ninyo nga ang mega. Yan, no? Na-feeling mo na. Anong bro, wala'y problema. Sorry. Hindi man feeling. Oh, mo galing. Mo feeling galing. in Ito real life. image naman eh. Karaktera sa radyo. Take 3. Sige, go. Ang pinakalimpyog agi. Yo! Rico Suave. Dili, wala yung laughter. Kaya kung laughter, mura makang nag-joke. Ay, tawa na. Lagi. Pero dili ka seryoso. Tutok Kaya lang, ka wala joke. Nag-joke pa namin nga. Ang pinakahari sa mga hilas. Wala may katawa. Take 4. Take 4. Ang pinakalimpyog agi. Rico Suave. Sayaw mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy, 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 toy. Okay kayo. Imaging lagi na siya magkala. Imaging lagi na siya. Kuan lagi ni siya may galangan. Ang karakter, kuan lagi ni siya. Wag gini. Layo ra kay ni sa mong pagka-person, character in person. Kuan ra ni siya. Ginoo ko. At dahil lunes po ngayon, Sa umaga. burag bilar siya karon bilar. Ang matasa ka ni siya gikan. Ang baby ng bayan. Single. Nag-wish sa 2020, di na ma-single. Oh. Baby, Right, right. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
Pero nagsabot mo doon. Turtleneck kayo. Pero at least kung nag-turtleneck mo, at least napa mo iliog. Oh, yeah. Sa amo kami liog, mag-turtleneck, may maraming hold upper. 7:32 mga igala. Bago lang ko nagpost sa Tita B Sagpakot. Kung kamo nag-video na sa inyong version sa Umabot tayo hanggang dulo. isabay na ka sa trending ha. O hantog karon di gyapon kakaabot og sampag hinay gyapon ang views. Nagi meaning ana. It's a sign. Run this mother, you It's either undangin na besh kanang focus ta sa laing career. Or na something sa imo ha. Speed it up, speed it up, speed it. Sakit man na siya nga linya may gala. Pero gito ako ginang giposog toyo. Kung gibuhat na nimo ang tanan, sige view ta tingala ka unsa man gid mo give views? Wa kay likes. Nisabay na gyud ka sa Umabot tayo hanggang dulo. tapos wala gyapon ni palo ang wa gyapon hinay gyapon. Speed it up, speed it up, speed it. Just in the track and I beat it. Packing my jacket from Sweden. Nag 6,000 na mo ni Rai Rai. Di ba? Kung hantod ko sa less than 100 lang gyapon ang views. O 150 mong relatives, there's something wrong. Alam mo, in fairness, tama gina. Kaning social media, sa tinood lang may gala, again, it's a barometer of your character or what type of person are you, no? Yeah, I agree. I mean, imagine mo, if imong mismo mga relatives, dili mo like, or dili mo comment sa imong mga gipang post, or imo na galing ni mga relatives, ha? Ta second, siya sa imong high school lugar, batchmate. Sila mismo di po ganahan mo like sa imong mga post or imong gipang buhat. Grabe ba, karon sa social media, tanan lang buhaton, napay TikTok, napay Instagram, tanan na lang yun may gala pa. And still, ligya po ni mo makapot may gala, promise. Ayaw, ma-hurt na mo sa ko, i-bash na ko ninyo, ibalin ninyo ni sa laing stasyon, pero walay lain makasulti ako ra gyud. There's something wrong with you. Dali magkay mong views, wala na mo ito 100, tayo mong relatives to 50. Sa inyong clan. There's something wrong. Gi-share There's pa something nimo. wrong. Gi-share pa. Imo pang gi-share dito sa kanang usay ang uban brad para sure ang views. Kaya may good uban nga bisag wa sila ganay nimo pero na medyo na sa deni kana at least na-click lang o mga pila ka seconds. Dito na nila ipamutang sa mga groups, di ba? Na mga CDO online, dagan may mga bisag yung pamaligya man tayo diri na may mga tala diri nga mga challenge. Natuyo ginagi para lang yun at least lugar na Dagdag. grabe no. Kasi sa inyong kaugalingon, there's something wrong. Sa third anay lang. Para di makainin na burn. Speed it up. Di ko kabalo kung sa imo ba ng karakter, dawi ba ka muminggol og tao, o aya ra ba ka nakipag-friends, kaya na nakikipons, pero sa personal di ka approachable, Ay, ano ano ba ka? ba Yeah, boom. Anyway, so kagabi, actually, pero bago lang tayo nagkita, Maria. Familiar. Borag wala lang tayo nag 24 hours. Lagi? Grabe. Tagal kinahitabo gabi. So kagabi Sayang, ni-appeal mi og stag party og bridal Bridal shower. shower. Isabay na namo may gala. Ah. Sa pinakabag-o og pinakatsoy nga Oo. dili ta mitog bidyokihan kay murag nasa Karaoke kilid may bar. karaoke. Karaoke. Oh, para social, ganun para pala yun. karaoke. Karaoke. Bar and lounge. So dito pwede mag-dinner dito. Sa lounge lang. Lounge. Lounge lang, Brother Burns. Lounge. Lounge? Grabe na yung lounge. Oh, dito na lounge. Doy, sayop dito eh. So dito pwede mag-dinner. Yeah, boom, boom, boom. Pwede na nga, Joe. Oh, so, so ginban na to si Rico. Of course, why polos nga pagkatao? Loading anto alas 12 ka nagloading nga anto man may almost alas 12 mi dito. 11 ako naman. Hey, Speed it up, speed it up, speed it.
Pag gusto, ang daming paraan. Lagi no, dapat Pag iapas. ayaw, ang daming dahilan. Uy na lang ko sa kwan. Parehara mo ni Pili Pradasa, wa mo may mga pulo. Close mo na nito. Ato nang kauban na to sa trabaho, kauban na to sa oray. Ayan. Wala. Ikaw rin yung regalo dito. Ay naghatag og kotse, ay naghatag og house unlat. Wow. Oo, sus, ginoo ko. Kate na yung wala. Ako rin mo tayo mo gasto. Wow! Host. Okay. Labaw ka sa... Di ako bala para silang host na. MOR DJ ako. Anyway, speaking of bridal shower stag party, so first time na ako, Brad, Nag-ingat to? na niapilog stag party. Because sa nga, early 20s man ko na minyo. Ako mga barkada, mga pobrehon po na to nga time. Hindi ko sa inyo. My circle of friends that time, friends? Bandograph. Ako mga circle of friends at nga time. Diba ito na nato, taga-MPSC, Rabi, ni Mrs. Circle of friends at nga time. Ito nga time, akong batch, kung early 20s ka, brother. So mga bata-bata pa na, wapay saktong trabaho, naningkamot pa na pangitag trabaho. Kung na trabaho, ang sweldo ana, Maura. purya. Ito na itong kamatunaw ng real. So early 20s, ako mga batch, ayaw mo ko namin. So lagi may sukad. Wag ko doon nag-stag party. Then, nagkabarkada sa high school na mga barkada, nagkatiwalag sad mi. Papapos sila nagminyo do kay ang uban ako, mga karon naman bago-bago na late na wala sa kay barkada. Then, number 3, lain sa siguro kung bubabatasan po. Naway mo invite na ako. Contribute. Kung imbitaran siguro ko, basta ko kwarta nga makontribute. Kung karon siguro. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, boom, boom. So my God. But I want to be honest, kung katupon nga time, kung ila kong gi-invite, di ko mo nga sab kay, number 1, wag yung kwarta. Di ba? Pila rin, ginukon na to atong mga panahon na wala ba na. Now, so, first time na ko to, so, pag ko kabalo, number 1, wag kabalo kung unsay buhaton anang bridal shower o ganang stag party. The more na sa bridal, kay babae man na. Sa stag party, yun. Kasagaran mo kung makita to sa movies, ang stag party, grupo sa mga lalaki na hayro na magbubo-hubo nga babae. Ay, mga anak, di ba? Mumuli ka sa ito makita nga na babae, gihire, ana. So, nag-research yun ko sa Google. Wow. What is a stag party? Para makabalo taon sa program sa stag party. In fairness, walay nakabutang. So technically yun, ang stag party gid ay ang sa America, it's just a party of all men party. All men. Regardless na kung minyoon o dili. Basta kay kung may kag stag party, all boys ni brother. Mga stallion. So namin siguro LGBTs. Saka puro lang ni Lucky sumuna sa British. British? Sa British. Sa British. Mo ginang before magkasal and same gyapon, it's a gathering of all male friends before or a week or 2 weeks before sa iyang wedding. So? Now, ako na, basta kung sa ko pangingin na, babae na. Actually, dili gid ay brand. Ang stag party, pwede na gid nga, nagdungan mo og camping. So, nagtripping mo mga lalaki, mga friends, nagcamping mo. Or, namoy tripping, nagbijoke, kamutan ng lalaki. Or, road trip, puros lalaki. So, it's actually a gathering of all lalaki ragi na ang mga stag party. So, di na sa ingon na kailangan nagi-hubo-hubo, may gana. Muna naibot akong, ay, salamat, dili anam mong buhaton. Speed it up, speed it up. Ganahan, anong may gana. Ano nga klase nga event. Tapos, ang sunod, brother, kasagara day, ang stag party, ang mugasto gina dapat, ang best man. Ang best man. Ang best man nga gikuha, siya gid dapat kun di magay mo gasto, siya gid ang mo-organize sa stag party. Just in case lang guys nga you want to have a stag party, no? A party nga before sa kibali, Brad, happy mga kita mga laki na ana bunyagan something, di man pero as in gathering lang, party ta Brad before ka magminyo. So, what we did, may kabalo sila, gisultihan lang ko silang asawa, mas bastos pa sila kaysa among gibuhat kay gabi.
Mas bastos pa ang sa bridal shower nilang gibuhat kaysa mo. Na sila gibuhat dito nga awkward kung buhato na mo. Hala. Awkward. Hello. But anyway, sa amo brother, atangin na ninyo sa akong vlog, sa akong video. Siya, tapos mga advices kay most of us, kay mga minyo naman, so kay-advise na mo siya, as much as possible, among silang gikon nga, ayaw na lang yun padayo na. Pala mo naman discouragement. Actually, mo kiti purpose na mo gabi, i-describe, ayaw gid Brad. Look at us. Happily married. Our wives are happy, we are married. Actually, naitabo, kailangan lahi yun ang lalaki, lahi po na sa babae. Yeah. Pag gibot kagahapon, para way gubot, nag-atbang rami og rooms. Sila dito sa mga babae, kami mga laki. Pag nanguli ra pod gihapon mi. Transparent. Sila duha nagbitbit sa cake nga mga malaway. Ayun, gina ito. Katong mga... Ang ana nasig pangutan na rin. Wa man gyapon pulos, wa man gyapon nga neto. Okay kayo. Ano baka nasa pag-meeting pa lang sa event, kung dili ka mo tumay naka-birthday ko kato ana. Dili kay mag-expect na. Run this. It was a very nice experience. Kung asa ko nag-37, haya pa ko nag-enjoy sa stag party. Kaluoy na ako, Mega. Kaluoy, gina. Ang sapika na nag-worried ko, kaya ang mga girls na way mga boyfriend, Iyay. ang mga gipambuhat, pang minyo na. Di ay. So kung maka-boyfriend ni sila, wanay ang ay sangat diritso. One Dagan day Congrats to you, brother positions. Bird. O tanawa, daghan gid ay positions. Tanawa. Level up, paint me a picture. Ako may asawa nga dugay na minagisi wanay bawa ha naday nga na. So meaning ang gifeed nila sa among mga dalaga na wala pa'y boyfriends. Ingato na ang feed mo ni siya ang mga. Siyempre Rick, wag kay mabuhat kay wala man ka dito. Okay kayo. Ay, wa kay pulos lagi. Sakto na pa kay. Si ko lang amo dito, lahi amo dito kay mga gibidyohan man question and answer. Shot may shot. Kung tubagon nimo, kami ang mo shot. Ang nangutana, kung di ka makatubag, ikaw ang shot. Oh my God. So kasagara dito siya di katubag sa kinsa. Ana. Name drop, Gyo. Na. Mention siguro ko. Tangi. Maagid ka dito na mention. Oh my God. What do you expect? Dahil ko maka-umay ka. So, tangin ninyo na may gala. Wow, grabe yun. Pero maganda for Super fun. As in. So, ako, medyo level up sa inyong friendship. Pwede din na yan, stag party. Ako, pangutana, i-PM na ninyo si Marion silang gibuhat. It's a very nice also. Ako, first time pa na ako nga ilang gibuhat nga to. Ingaw, Bibo. Pwede na mo sa videokihan, di ba? Pwede na Ay, yun. ang pangit ng videokihan para naran sa Agora. Para sosyal. Karaoke. Like, Karaoke. Karaoke. Lounge. Lounge attack. Like ito sa game to. Lunch bar. Pwede ra exclusive mga friend, labi na mga circle of friends. Pila mo kagabi galing mga less than 10 naman mo, di ba? Yeah, less than 10. Less than 10 lang eh. Mga lagi less than 10. Bibo, tapos advice. Yeah. It's really nice. Super. Tapos na rin may mga gifts na makatabang sa honeymoon. Yes. Wala na nag-message oh. Uy, pero, Pila daw magpa-coordinate. Sabi na ingawa kay Polos. Wala. grabe siya. Ay na. Pag-suggest. Just in case lang, waka kabalo yung kasal. Karoon ng weekend. Kana mo perform ko mo kanta. Ala? Yeah, that's a promise na. Bumabawi Walay mo duyog ni mo, bala. Pero sige, to practice ka lang. Abang ko na si Rere, so nag-enjoy ka sa entire...
Ambot, nakalimot ko. Uy, balitan ako. Di lang to picture, ha? Nagi performance. Oh, with feelings. Mabalaan ako si Ray Ray basta mag-enjoy kaysa iyo kaya na maabot. Wow. Sa'yo kasi ni mo ganina? Unsa kay ka oras ni abot ganina Ray? Sa'yo feeling na rin nga na. Wapay boyfriend. Sa edad ng ana. Tapos ang na-expose na mo sa mga ingana. Wala, dagani na natunan. So experience-wise, brother, advance na. Advance na. Oh, sa mga nakita, advance na. Sus, lalaki na lang giday kulang. Oh. Oh my God. As in. Sus, mo na lang giday kulang. Boss, atang iday among singles climb. Among ipo sa... Kani sure na ni. Oh, katulog yung mga singway sagol. Katong mga sig-apil o kasal, nga sige apil sa kanang mga singles game. It's your chance. It's your chance na. Kaya yung single nga wagi o yaboy kabilinggan. Oh, nag-create na umiog na singles climb karong February 15. Nami buhato na sa among grupo mga igala. Atangin na lang ninyo sa among Facebook page ha. So muna to. Woo! Bye. 7:49. Eto na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong tumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako maskamag unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern. Maria Vilingera. Rico Suave. And baby Ray Ray. Pasensya na. Butog kalit. Mayong adlaw kaninyong upan. Labi na sa mga suking tigpaminaw sa gugmang giahang drama Erasyon. Hello dia kang paring Coco. Naday vlog si Rico, bra. Wag yun. Naay ko, naay channel, way upload. Si Chris. Chris mo na yung tinawag pangalan. Oh, Chris. Si Kuya Chris. Hindi man mga. Live ba daw? Brad. Kaya sa may stronghold. Basta mo strong, hold na yun.
itago na lang ko ninyo sa pangalang si Alexa. MOR. Diyo kabalo sa akong situation karon. O sa tanan mga naminaw, tana, don't judge me. I'm just a human being capable of committing mistakes. English. MOR. Walay babae nga magdahom o gustuhon na mahimong mistress. Ay! Lunis na lunis, kabit-kabit na sa. MOR. Nagka-boyfriend ko sa una. But I don't know MOR. Tungod kay pareramig edad sa akong ex-boyfriend ato nga time. Medyo na-bored ko sa among relationship. Feeling na ako pabebera kayo. MOR, dugay ra ni panaw akong papa. Unang siguro mas dali ko ma-attract sa medyo matured na sa ako. MOR, nakipagrelasyon ko sa usa ka minyo. Okay, MOR. Itago na lang nato siya sa pangalang Timoy. Sa Tumoy? Timoy. Timoy. Ano ba yan? Timoy. Si Sir Timoy. Pangit. Hindi mo sa tama kayo imagine no gwapo ni taas na kung... Timothy na lang. Timothy. AKA Timoy. Timothy. Timothy. So, Timoy. Timothy. Baro mag-yuya. Baro mag-yuya ang Timothy. Tim. Timoy. Tim for short. T for very short. MOR. Tungod usahay, kiwa ko yung maistoryahan. Ga-struggle yung ko kay sa akong mga barkada. Sige silag duda na ako, pero wapag ko ni amin. Pero MOR, wa ko'y chowes. Busa, nasultigin ako sa akong mga friends. O siyempre, wa sila malipay. O hindi nagsugod ang akong Gumanggi. Batang pasaway at lahat sasabay.
atong kuan Christmas advance na daan. Mo na niya. Na akong gift sa mo. Wow. Oh, Ano of course. Wala ko ka-prepare. Oh, Pwede hug na lang. my God. Samantaong gawin. Kabalo ba yung kang mag-uban lang ta ha. Okay na ginasa ko. Happy na kayo ko. Party ka. Hug na lang, B. Pasensya kayo ha. Kung medyo gi-advance na to nga itong Noche Buena. Ano to? Advance ni? Hindi ka. Sa Christmas manggod, mag-ubamis akong family. Mag-out of town mi. Ay. Ano nga? Mag-uol man dahil ka na. Ay, kabala ka. Mas Mobe. kaayo. Pasensya kayo. So good sa kuan, mag-leave naman ko sa 23. Pagbalik na mo, basi 27 or 28. So di ka pwede mo text sana nga mga kuan. Dugaya pa, uy. Ka na nga mga date. Ay, pasensya kayo. Okay? Kabalo biya nga every year na ginamo ni buhaton pamilya. Imo gining desisyon ba? Wag di ka kapugong. Dili. Kung ako lang bitaw pa mo, hindi ko ganahan ng mga ani-ngani. Kung gusto pa lang, gusto galing ko nga sa imo ko mag Noche Buena. Para makakaon pa ta, makapabuto pa ta. Sige lang sila kay magbili man ko. Magbili ko budget para makapalitson mo sa imong family. Tapos dugang Noche Buena, tapos magpabiba ka kwarta dito. Okay ra, uy. Ay na, uy. Dili. Maghatagod ka planggana nga tinagpiso para imong ibiba. Wow. Ay mo mga silingan dito. Ay, gusto ko, Ana. Tapos mga chocolate, sana. Tapos, mamalit ka itong mga package nga spaghetti, parapol-rapol. Pero sigurado lang ang lista dito sa pangalan, imo na pong mama. Para sure mo mama rin makadaog. Sana, dili ka Final, lagid na. Lagid kong back up. Pasensya kayo, babe, kay... Dili lang, day mo, Ay, kabala ka. Sa New Year. Sa New Year? Kita'y mag-uban sa New Year. Sige. Promise? No, kay sa New Year, mas may na diha kay grabe ang pabuto, ana. Like, fireworks? Yes. Kanang 24, brag, minus ang pabuto, ana. Lagi? Sige, okay ra. Ay, salamat. So, wala ra ka nagmahay na ako? Wala, lagi. Magulat ko sa imo, ha? Pasensya kay babe. Saan ito magininganin, maginingan itong sitwasyon. Una-uno ang sa matag, sa eroplano nga nag-uban mi. Bisa itong nag-uban mi sa akong pamilya. Ikaw ang akong giunaw na party ka. Ay, kapala ka. Nara. Magbilin pag yung blank check, ha? Ikaw na ibala butang sa amount diha. Datoon. Ikaw na ibutang sa amount diha kung siya mong gusto. Basta kayong gusto na ko nga mag-picture ka sa inyong Noche Buena. Sa imong mga pabiba dito, ana. Okay? Basta wala magaganagmahay sa ako. Wala, eh. Saan pa ka to? Basta, ha? Magulat ko, ha? 27? Basta ayaw ipag-text ng 23, 24, 25, 26. Sabagan ba, eh? Sa 27 na lang niya. Mag-behave ka, ha? Basi magkikita-kita na po kasi mong mga ex. Ayun na ba ka? Hugas. Basta magmahay-mahay ka, magkikita din kasi mong ex. Hugas, uy. Magkikita ba kasi mong mga barkada? Dili, eh. Tanaw na ko yung pictures sa kuan. Yung mga pictures dari. Mao ba? Hindi naman ka mo lag sa mga friends. Okay ra ko. Na kay bas-bas na, okay. Trusted mo po na ako na. Kabalo ba na yung mga friends ako, ha? Wala ra ba? Wala pa na ako naingon noon. Pwede naman siguro, ay na lang igna para lisang bulabog. Pero okay ra ka maglaag. Pwede ka mo bangka. Ay, kabala ka. Wow. Oo. Tagang budget. Ha? Ang importante nga malipayon ka. Gikan sa 23, 24, 25, 26. Okay? Okay.
Imo ginang favorite niya kuan brand roll. Kabalo na One week na, One week na po na siya. As I like it. Uy, girl. Oh. Kabalo ko na nga tinutukan nimo. Wala lang. I like it. Turtleneck. Di maklaro to mga cats. Huy, mas nakatoto ang friend. Pero bago ito makaabot ba? Lagi no? Nagkabalita ka sa latest Shaka Bash? Ay, ako pa? Maulahi pa ba ko? Siyempre, I so know it. So, dili ba, kay dagdagan na ginagingon, nga nalagi do si Alexa. Nalagi do ni kauban nga lalaki. Hala. Oh, wala ka kabalo, no? Hala. Una, Abi na ko kung mahilig siya sa ano, halang. si halang. Huwag mo ka nito gabi. Halang nga po si... Lahi, dili ka na. Dili na mao. Dili. Iniro iya, besh. Mo doon ang pinakasayon nga posisyon. Sakay ko, girl. Dili, kay nagida ka kita, kay katulad itong ingon nila ang lalaki ninyo daw. So, hindi tabukan na si Alexa Kapit. Yes. Tanaw ka rin. Party. Oy, girl, bagay Kanina ra mo dire? Nagerbosag ba? Medyo. Nag-order na mo. Saan yung tipong... Wala pa Ay, nilatan man ka. Wala, naman ni. Nashock me pag-text ni mo nga ikaw man libre. Asan mo to eh? Pag-order mo, tanan. Wala, garbosa, gaba. Sure? Tanan drinks. Garbosa, gaba. Sure ka? Medyo mahalon mo pa tiri ang... Si mahalon wala ka na eh. Sure? Go! First time, ah. Bisag asa inyo diya. Sige. Ay. Pag-enjoy mo ha. Waiter! Friends ba ya? Yes, sir. Ay, naulian na gid yung paggaw. Yes, sir. Ay, kanang, order me yan. This one, this one. Sir, maalon na ba ni sir? Oh, walang problema. Excuse me, pakihatag na ilang gustuhan. What? Sure mo mama ka-afford mo ani ma'am? Of course. Nakoy check diri. Man. So daw kung check. It's a spelling sa check eh. Check. Sige kani. Tapos sa pa. Kana iatag na tanan sa ila. Kana isa ka menu gyud. Ibuk menu. Fiesta, Menu. Garbosa, ba? Ikaw magbayad, ani, ha? Nung ma'am mula sa problema. alam mo mula sa inyo mga naong maka-afford mo ma. Hala, grabe. Mga kagiron mag-scan. Dili mo hamit og scan. Hala, girl. Mga pobre hono ga itom-itom na italumtom ana. Challenge the girl. Uy, Tapos waiter na ka diri ha. inyo mga ngipon na itom-itom. Bara wala mo agig dental. Sayawan og tala, be. 1, 2, 3, and go! Unsa ni protesta ni? Protesta ni sa inyo. Umabot tayo hanggang dulo Katigang ng mahigpit Sige na. Sige na. Ma'am, kanang para pagtrabaho sa sure. Dr. B. Ma'am, para sure lang tamam, bayad lang tamam, pay as you order lang tamam, bro, wag ko isalig ani inyong mga grupo ha, ma'am. Sige, matos ako dito sa counter. Okay na. Ako na kuha naman, ako na naman. Okay. Sige, ma'am. Mga pobriho, no panit. Huh? Turn, Lagi no? kito nga waiter. Mo cute. Gatarog Pero trabaho. sure ka, girl, ikaw anitanan, ha? Wala problema. Sure Ko? Kasi man libre pa kung kuan. Wait. What's the occasion that ito, girl? Eh. Wala lang. Gusto lang tamo makita. Enjoy ta. Pero, Ikaw na. Gusto mo? ay, girl, like sa, close naman gid kaayo Hey, no? wait, girl. Ang sama. Wait. I don't wanna hurt her feelings pa yun. Feelings. Okay. Sa, Dili ko katirog as ano na question mong good. Are you sure? Yut, oy, kay kayo. Saka tinod na kay Lucky, girl. Ay, sorry ka kakulbaan ko. Ako may story ang mga dili mo. pero kilalaki niya, minyo na to. Ha? Tinuot. So, kabit ka, girl. Grabe, sagay mo sa ko, oy. Oh, no! Wala ni Karong. Kabaan! What's the expression? Kabaan!
kayo pag so tinuod yun. Kasakit po paminaw ng kabit. Pero, maniging mo, may tao gana, diba? Kami bang dahilan? So confirmed. Yes. Oh my gosh! Gabaan? Run this Girl, How long? Tukay na? Dugay na. Pero, tsaka wala taas. man kabalo iyang kuan. Wala pa kabalo. Wala pa man kabalo iyang asawa. Eh, syempre naman, no? Sad. So, until now, so kasama siya karon. Yes. Mag-out of town daw sila. Oh, wow. Oh my God. Uy, ayaw ba ako niyo, judge, ha? wala. We're not judge. Ikaw ba yuta? Gapang judge ra ba ka? Uy, dili ko ingana, oy. Wala ko rin. Pagtuloy mo sa ako, dili ko ingana. Babe! I miss you. Uy, I miss you ba ya? Kaya ni mo kabalik Grabe ka makahag. Buhay kay ka ni balik. Tignan na beta ka nga nasa 27 or 28. Ay, na. Tapos naman ka. Pero at least nakabalik na ka. Nakita ko sa iyong mga pictures. Happy kayo mo. Nag-enjoy mi sa So, imo. nakabibag yun kag doha ka kuan. Doha ka planggana nga tinagpiso. Mga friends ra ba asad nakakuan? Oh, itong nag-videoke. Kumusta yung videoke night? Ano, root nila tanan pagkaon. Grabe mo. Pero giurot niya yung tibok mino ah. Sa nalalingaw sila. Lingaw. Thank Basta you. istoryanin mo siya ba sa tong relasyon ha? Ha? Wala, uy. Wala, Sure ka? good. Wala, uy. Wala de. Kadyo lang. Ikaw ba? Ay, Kalito na change ang buwan. Yun lang. Ikaw ba? ito man. Di ba giinggo sa mo nga di ka mag-text lagi yan ng 23 to? Di- Pagkad sa alas 12 siya, ni-text, message yung kang Merry Christmas. Merry Christmas, ramang good to. Greet lang. Bisan pa. Merry Christmas, tapos na yung heart-heart ang mata. Ako ra ba din nag-text? Natingala kong misis kay... Pangalan ba mo sa kumpun mo kay Alexander, the carpenter. Ano ba? Naingon akong asawa nga, uy. Kulba gahin yung sweet day kayo karpentero ni mo, ha? Wala ni mo gignan nga group message Ging na lang nataka to. lagi, nga ayaw lagi pag-text. Ni-text mo mangi ka, Merry Christmas. Tapos heart-heart. Nagduda na nun siya. Babe, ging na beta ka, babe. Madi lagi. Ayaw lagi kay. Kung gusto ka nga mapadayon pa nga relasyon, ayaw lagi text lagi. Ay, gamay ra ato, grabe. Saan pa? Bisa pag Merry Xmas. Ay, pabutay heart. Lugar. May bastos. Anang pure lang yun. That. Merry Christmas din. That. Dapat 7 ra yun. Kaya mo labaw po nag-7 and that. Dudahan kaya po na. May bastos. Balobiyag yung ka. Sorry Ayaw na, pagingana lagi. Okay? Okay. Dili magkuhan. Pag may yung galing ko, ayaw. I tell you not to don't. Ano na magkusa mo? Greet na lang ganito. Sa kapagit ka. Ayaw na galing. Tron pagaling mo na. Pahuway kita ning relasyon na ba? Ano?
girl. I love it. Kaon lang mo di ahas. Uy, ikaw, uy. Mukaon pa ka na? Ako na lang, nani. Yung nani ako'y gana eh. Ha? Hala ka, kalami sa pagkaon, uli ka. Gabaan. Kabaan. Ang galing mo! Ngano ka, girl? Problema, uy. Amo kay kaila ko nasad ko sa amo kay mo eh. Kay Love TV. Kaon lang mo Ay, diya. lagi ni siya, ay. Girl. Sa problema. Ano ba mo nga anniversary na namo? Tapos nasya dito siyang asawa. Ay ko dire. Oh. Kana magkaon lugar. Girl, uy. Ani siya na. Ano? Hindi, ayaw sa hindi mo gina-expect na celebration sa inyong anniversary. Kami lang duha. Diba? Ano na manggid na? Asa man di sila sa iyong family? Nag-outog-town na sad. Paso na lang ka na to, girl. Hoy, gubot. So ka gubot. Party lang man. Pero sa sitwasyon, ha? Hoy, mga tulog yaman ng tao, so why not? While sleeping, o di ba ka mo? Kadelikado po sa mga Girl, gabot. you know, be a girl, I don't like it, the situation, pero supportive me. Uy, pero... Supportive kayo mi sa imo. Basta kung makapahappy na sa imo, go. Pero you know naman, di ba? Mali mong ginagin-ana. Ganahan mi, girl. Basta happy ka man, libre ka. Kaon mo. Wala man. Gabaan. Kabaan. Tama na. Pero, tawatan na lang yun. Inana mo yun natin pa. Di mo ka pwede Sige, girl. Apas na, girl. Sige na. ka? Sure na, oh. Uy, hubog na ka. Ay, dili ko ubog, no? Seryoso ni? Kabaan. Sige na, girl. Hala. Tara. Hala. Tara. Sure mo, uy. Abo, gina itong buhato. Sa pala itong buhato. Sa sunod na, parang ba itong paglagan sa sunod ng Kana, eleksyon? kana. Kamiling kita eksakto nga purok leader, Nakapuro. madili ito tablahon. Ano ba? So, dito kita sa may ko. Ito ng laruson ng distrito. Dili tumagi ko rin, bi. Laruson ito ng distrito, tapos laro ito ng district 1. Labay ta. Labay lang. Labay. Ayaw. Tagmuni ko, Labay. bi. Sama Ikaw na. Go. Tala, let's go to Tala. Hala po yung mapansin. Umabot tayo hanggang dulo. Bao, galing to akong giingon nga sa... Ang sweet girl, ipasa ka pa, girl. Laos. Lakaw. Bandami. Sibog. Ang naman na siya dali. Kasi, ano pangita? Yun, Yung ano, restaurant, matadali. di ba? Ay, nasa unahan. Alexa. Alidri. Alisa dali. Alisa dali. Agay, Ano naman ka, sakit ka ay mga pagawin. Tapunan. Ano naman ka dali? What are you doing here? Niglabay lang. Kasi naglabay. Dili mo gumi mga agi sa akong friend. Kasi diri kabalubyak ka nga namin diri. Ano na ani mga diri? Wala magyapon na siya kaila sa kuha. Kasi wa kaila. Kasamok ba? Ha? Wala Hindi mo kasi- gibuhat. Nilabay raman gud mi. Sa mga problema ni... Di ba nagsabot na ta nga mag-celebrate talaga ta after ani? Pero dili lang... Gusto ra mo ta ka makita sa layo. Imo nang gi-break ang rules. Di ba mo na atong rule? Dili mag-text. Pag mo yung kunin mapakita, di ka magpakita. Ikaw ka Tagaroon niya, nagpalata ni- good. Tanyani pa ka diri. Tapos po okay kag shores. Sakit ka sa post-on. Of course. Alexa, di ba nga nataka mag-celebrate ta after na? Ako kahulat, uy. Mamaya pa sumang ka diri. Nga nataka. Kung dili ka makasubay sa mga rules nato itong mga sabot, punta ako nato nga relasyon. Nasad lagi ka na. Di na nabiyata ka. Nasad ka. Pag may kong ayaw. I tell you not to don't. Uy, Gusto mga animo nga magpadayon pa na itong relasyon. oo.
sige na. So, dili magpalo na ka sa ato, motro. Rose? Dili na ko motro, promise. Sima na dito. Sige, Unay 5,000, oh. Paglaglag mo sa mga amigo. Sige na. sige. Sige na. Ayun ang papakita sa ako. Ayun sa papakita na ako! Hindi na ko 5,000. Ang taon niya. Ato lang klaroon na kani among drama mga eksena kani gi-share lang sa among mga friends. Dili ni siya personal experience. Ay? Ato lang klaro may gala kay gusto ko hapsay ang atong kinabuhi. Hapsay ang pagtulog. Kabaan. At least tama yung gibot, at least na 5,000. Kana. I know, sayop akong sitwasyon. Pero di na ako siya, i-judge man ko ninyo. Pero I don't know, MOR, nga nung di na ako kaya biyaan. Si Timoy. Ano ba yan? Ang pangalan? MOR. Wala'y mabot akong mga friends. Sige mo ko nila gina-advisean, pero at the end of the day, naragyapon sila. Kay 5,000 po bayada yun. MR, unsaon na ako ni? Di ko kabalo, gusto na ko umundang, gusto na ako ni let go. Pero the question is how? Please tuloy ko sa 7 steps on how to break up with my married boyfriend. Ay, tama. Married partner. Kailangan 7 steps lang yun. MOR. Please! Sulti ko sa kung angay yung buhat. Si Almoralde. Ato i-premiere din ako na siyang GPM. Hugasi ang plato. Hugasi ang plato. Hugas plato. ha. At least sa mga songs karon na ikatuturan ha. Oo. Experience. Yung album nila Juan sa Cold boy. sa mga call boys. Joe Romantico and Master Poppy. Call boys kay manawag man dagan manawag siya. Yeah. On call di permin. Also, congratulations sa mga K-pop fan. SB19, puno kayo ang limkit kay. Og nabuang ako mga anak sa SB19. Uy, si Ella girl gusto pagka-fan girl. Ella was so excited na ngapagaw silang mga gala. SB19, Filipino ni sila, pero ang naghawid sila isang Korean company. As in, grabe din ang training ba. I mean, sa Korea kanang mag-create kag K-pop na nga group, grabe gina mura kag ni-appeal og SEA Games nga kailangan ka pila ka weeks nga grabe nga Practice. training, as in makahilak gyud ka brad, kailangan ka mag-gym, kailangan ka hangin. That's why for them, kung Pilipinas manggod nga standards, ang atong gusto is una gid ang naong, ang kagwapo. Monay Filipino standard. Ang problema nato daw ato to kamaturan usahay gwapo kayo bala di kay kabalo mo kanta okay na lang. Si Coco Martin ni kanta ang galing kong sumiyaw, galing kong gumalaw. Grabe, naningkit ang mga tao. Super. Kaya kita more on whether like ito lang. I want to be honest, masuko na sa ako ang mga fans sa K-pop. Maski ako mga anak masuko man sa ko. I told them already. Sa first glance pa lang ako sa SB19 Primero, kung may kag standard sa kanang Filipino nga mga artista, makayang yung kag sa man yung mga naungay. Primero, di yung ka mga iyak mo on. Dili. I mean, kung mo compare ka sa boyband.ph, kung may kag kagwapo lang istoryana. Sa Pinoy standard. Sa Pinoy standards, again na. Now, dili mo makita din, Brad. Tungod kay ginabuhat sa K-pop sa Korea nga, grabe yun nga training, Brad. Diyan ni mo makita bay ang diyan na din sa performance. The way they dance, the way nga mukanta sila og disiplina silang kaugalingon, ay diyan na ni mo mapit. Meaning to say, which is better, para sa ko, which is better, nihanga ka sa ila because of their talent. Tama.
bonus na gina ang Looks. looks ba? Do again, burag ka lang mo palit ka, mukuhan ka og cake, di ba? Ay, nagnapoy gasulod, pero nagugano. Sensitive akong ears. Napoy gasulod nga, Bed. Actually, ka na bed. kanin siya? Oh. Bisag zero, no? Gasulod. Oh. Okay, anyway. So, sa ako pang giingon, ang nakalami sa K-pop, as in, nag-focus yun sila sa talent, sa skills, the way they sing. Munang pagsayaw, brad, pagmukanta pa, choreograph. Nakita mo ko sa video sa akong anak, ay grabe. Munang, the more na nahangaan ng K-pop, and sa Asian, ang Korean lang yun may nakasulod sa mga US charts. Yeah. Diba? Ito mga Nakapenetrate, tama. BTS, nakapenetrate sila, and kung imo no, naon dili may mag-English ni sila. Tama, no? Diba sa una ato mag-ingon nga dili mong kita makakompete sa international kay kailangan English man gyud. O sila day. Nga naraman sila yung mga tulan sa English din ang uban Korean naman dayon. But because of their something silang tono nga danceable nga mura kag maka LSS. Yes. And even karing ilang kanta nga ala ingala ko sa ila ko nakado. Ano sino man si kanta kong anak sa sakyanan? Sina sila Bluetooth. Mo ni. Pinoy ni sila. O Tagalog. O Tagalog ha. O English na. Pero naitabo kung sa Korean pa, Korean English. Ato Tagalog English. Diba? Tanawan tono. If first time ba makadung ani, bora medyo danceable. Maka LSS din ang chorus. And my kids, sige balik-balik ni sasakyanan. Siyempre kami parents, para ka-level me. Oh my God, I love that song. Oh my, it's so nice. LSS ka din. Chorus again. Oh, it's nice. Siyempre parents, kailangan mo sabay. It's nice. Ella is singing. Wow. Nag-enjoy yun me. Then pag naog pahatod ng mga bata sa school, mo gini actually ang music. Unsa man na, oy. Wala ng mga kids, wala na, okay. Grabe chill. Dili na ka makuna na, saan mo ang source of income, asan mo kuwaon, sa ang pagbayad sa mga equity. Dili makamakaon na. Oh, gisundo ng mga bata. Okay, balik sa atong music. Ella, this is nice. Hey, Daddy! Dala, sing saya. Ay, ninawag ng mga bata. Everybody, come on, sing. Do belong to someone else. Oh, the eye. Polka. But grabe, believe ko. And usa sa mga members sa SB19 is from Cagayan de Oro. Taga-Pagadian, tadiri nag-school sa Cagayan de Oro. Grabe, no? Actually, sold out ang grabe ang ticket automatic in just 20 to 30 minutes. Buti na lang na ako'y friend. Ano naman, hilason. Hari na mga hilas. Hari na mga hilas. Oh. Sir, gusto kang ticket na ako'y 5 tickets for your kids. Wow. Siyempre, gubanan sa mga tita, kay busy man ang daddy o mami. So, di kasabot na bungol ang titog-tita sa mga singgit sa mga fan. Wa sila ka-relate. Kaya ang ilang titog-tita, ang favorite song is... Sama na, call! But in fairness to them, ang galing nilang mag-perform, sumayaw, sayaw, kanta. Grabe ba
I think, tama ba itong nadunggan kung fake news ba ni, please correct me if I'm wrong. Halos mga 200 kabuok ang nag-screening aning SB19. Wow. Dito sa Korea, burag yun siya ganang mga companies, iskilahan yun. Kaya alam mo nang uban po, medyo kung ma-depress, suicidal. Kibali, grabe nang giagian, grabe nang training, wag yapon makuha, ma-depress, o yun na. O tanawa, thumbnail pa lang na, o tsurahan lugar na. Pero karon gwapo na kay porma. Siyempre na kuha na gamay, color ni puti na. Tapos in fairness to them, ang mahal ng mga merch. 1,000 na. Really? First time niya akong mga anak dito nag-ananap po sila dito. SB19, happy birthday. Ang na sila gusto palit itong burag light something. Light stick. Nahurot na. Wala na mo kaapa. Wala na kaapa. Sayo kayo sila niabot ha. Inga na kakusog guys. Wow. Yabo ang boyband.ph. Di ba gibuhat man nga boyband. Wala yabo. Guwapo lang. Mo lang. Pero sila, alright. Talent. In fairness. Ito na yun. Tayo. Ay, si Alexa! Sus, di gimi makatagog advice ni mga iwag yung may experience aning kabit-kabit yun. Tino. Ikaw, yun saan mo pagbugaw tong... Parang ikaw na makasturyarik. Ha? Sa? Labi na, again, Brad, ang girls kasi mas dali ma-attach. Yun, labi na nanay, sexual something. Siguro, ang mga friends na kung tabang na, tapos hinahinay, kaya pa di ka pa na pwede abrupt nga mo decide lang kakaroon nga sugod lunes di nagyug ko. Dili yun na may tabo. Ang hindi nga na mahimog po kang on-call. Well, as much as possible, kung gusto ka mo stop, kung gusto na lugar ka, di naging kamuto nga. Pag minsan nga na ako diri, dagan kay mga lamo-lamo nga na kay lakaw, na kay group study, na kay kuhan, naging na siya. Pero hinainayon nung naging mo na. Kung sige mo kitag Monday to Friday, sunod titiit siya lang sa... Sunod Tuesday na lang. Hantod sa first Tuesday of the month. Oh. Hantod every New Year na lang yun. Napag yun. Then mingle and join other groups. Ano naman yun? You deserve to be happy. You deserve a better partner. Aww. It's a choice. Yeah. Apil-apil rin. Ayaw pag ikaw ra. Apil-apil mga kwan. If dili ni mo type ang, di mo po, wala may sayop kung dili ka ganano ka ng ka-age ni mo, kay feeling ni mo, burag, pabebe ka. Pabebe ra kay siya. Naman po yung mga kwan yapon. So, join kag organization groups, tanan. Ayaw pag ilom-ilom na. Sige, nagawas na. Sige na. PM is the key. Ha? Wow. Wow. 9:05, musunod na ang mga call boys! Kinsa ang mga call boys? Master ng bayan, Master Poppy. Ogan chick boy, pero good boy. Joe Romantico. Always remember to love is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor!